Okay, mayong gabi sa tanan. Magasugod kita sa atong Bible study. Ginabuhat na to kini siya matag Huwebes, alas 7 at sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod, magabasa kita diri sa Hebrehanon 4, versikulo 12 ngadto sa 13. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raw niya kitag husay. Magadto kita sa pagkampo. Amahan mo nga Diyos, nini nga taknas kagabhion, kami magaduol di sa imong balaan nga presensya. Magapaubos kami sa imong kabubuton sa among mga kinabuhi. Father God, bisan man sa akong kinabuhi, kung ato na may mga nagbabag, alang sa paghatag kahimayaan nga kanimo nga mga sala, salamat Father God sa imong paglimpyo kanako, paghimo kanako nga angayan, nga magabuhat sa mga bulaton nga madawat sa mga tubangan. Sa imong makanakan usab, salamat nga aduna sila panahon sa paggamit sa rebound sa katuyuan nga mahimo usab sila nga limpyo. Tabangi kami nining hamubo nga panahon sa pagtuon. Ako lamang kining itugyan ang tanan nga kanimo. Pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen. Okay, maayong gabi sa tanan pag-usab. Karon nga kagabhion atong pagatunan ang Doctrina of the Sustaining Ministry of God the Holy Spirit to the Incarnate Christ. Mao kini ang pagtulunan mahitungod sa trabaho sa balang espiritu sa pag-sustain kang Kristo Jesus samtang siya nagasulob sa iyang tawhanon nga lawas, no? Now, ang una diri, number 1, nagaingon sa definition, during the incarnation, the humanity of Jesus Christ was sustained by the indwelling presence and filling of God the Holy Spirit from His birth to His death and resurrection. So, meaning nga ang balang espiritu nagalihok ug nagasustain kay Jesus Christ, nagasugod gyud sa iyang pagsulob sa iyang tawhanon nga kahimtang. The humanity of Jesus Christ. O manahuman kini siya hangtod nga siya nabanhaw. So, kung atong pagkatanahon, mga kaigsunan, nga the entire life of Jesus Christ, samtang nasa sa kalibutan, ang balang espiritu mo ay naghatag kaniya o tabang or sustenance, no? Nga diin, bisan man sa iyang ministry, nagmadaogon gid si Jesus Christ. Number 2, the ministry of God the Holy Spirit to the incarnate Christ was prophesied in the Old Testament. Yes, sa Old Testament pag ipanagna na kini siya daan. Especially sa Book of Isaiah, no? Sa Isaiah, no? Diri sa Isaiah 11 versikulo 2. Ug bisan man Isaiah 42 versikulo 1. Nauna to pagbasa kining Isaiah versikulo 11, no? Para magsunod kita, no? Nagaingon din sa Isaiah kapitulo 11 versikulo 2. Ug ang espiritu ni Jehova mupuyo sa ibabaw kaniya, ang espiritu sa kaalam ug sa pagsabot, ang espiritu sa pagtambag ug kagahom, ang espiritu sa kahibalo
og sa kahadlok kang Jehova. So gipanagna kini ni Isaiah og yes na tinuod kini bisan man sa panahon sa pagsulob ni Kristo Jesus sa iyang tawhanon nga kahimtang. Usab sa Isaiah 42 atong usab ang Isaiah 42. Isaiah 42 versikulo 1. Diri nagaingon, anya karon ang akong sulugoon nga akong ginapataas, ang akong pinili nga kaniya ang akong kalag nagkakalipay. So bisan man diri sa Isaiah 42:1, naghiskot gihapon kini siya may tungod sa kang Kristo Jesus sa diyang nagsulob siya sa iyang humanity og nga niya ng panahon na atong nakita may kalipay ang amahan ngadto kaniya. Og usab diri sa Isaiah 61. Diri sa Isaiah 61 usab versikulo 1. Nagaingon ang espiritu ni Jehova nga Ginoo aniya sa ibabaw kanako. Tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagwali sa maayong mga balita sa mga maaghop ako gipaanhi niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok ug kasing-kasing. So, meaning, atong nakita din nga ang balang espiritu di ay mo'y nagasustain kang Kristo Jesus samtang nagsulob siya sa unod-nun nga kahimtang. Naghatag kaniya og sustenance or kusog sa iyang ministry sulod sa 33 katuig ug tunga. Na atong nakita kana gikan sa iyang birth ngadto sa iyang resurrection, ang balaang espiritu anaag nagauban ug nagatabang kang Kristo Jesus. Ug atong nakita kana gipanagna pa kana gikan kang Isaiah. Sa Isaiah 11:2, Isaiah 42:1 ug bisan man sa Isaiah 61 versikulo 1. So mo kanang panagna ni Isaiah mahitungod sa umalabot nga Kristo. Ug sadang niabot na si Kristo, tinuod gayod ang balang espiritu ana kaniya, nagsustain kaniya gikan siyang pagkatao ngadto siyang kamatayon ug bisan man ngadto siyang pagkabanhaw. So the sustaining ministry of God the Holy Spirit to the incarnate Christ. Number 3. The sustaining ministry of God the Holy Spirit and the virgin birth. Letter A. The Holy Spirit was the agent of conception in the virgin birth of Christ. Na ato makita usab kini siya sa Matthew, no? Nga din bisan man di sa gitawag na to conception ni Jesus Christ, no? Katong napas siya sa sabakan sa inahan nga mao si Maria, atong nakita din ang balang espiritu na nagalihok na sa iyang kinabuhi. So the Holy Spirit was the agent. Mao man kini ang agent o ahente of conception ngadto sa kang Birhen Maria nga diin si Kristo Jesus mahimong tao. So atong basahon kini hatagan nato pagtagad ang pagbasa niini. Makita sa Matthew 1 and then anhi kita sa 18 ngadto sa 20 or 18:20, no. Nagaingon din ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan
nga nagsamkon pinagi sa Espiritu Santo. So meaning nga wala pa makasal si Jose ug si Maria, atong nakita si Maria nanamkon na sa lalang sa Espiritu Santo. So walay contamination sa lalaki kini siya, no? Naghiskot siya mahitungod sa pagsabak ni Maria kang Kristo Jesus. Nga din kini siya usa ka lalang sa balang Espiritu Santo. Mabito na nagato kita nga walay ginatawag na tog old sin nature si Kristo Jesus. Kana tungod kay lalang man siya sa Espiritu Santo. Walay binhi sa lalaki nga misulod sa taguangkan ni Maria nga ning sagol sa iyahang egg cell aron nga mo produce og gitawag na tog biological life. Now dili human life ha, biological life. Walay misulod nga binhi sa lalaki. Kundi lalang kini siya sa balang espiritu. So dinhi pa sa taguangkan ni Maria atong nakita nga nagtrabaho na, nagministeryo na ang balang espiritu sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Ug busa nahibalo kita nga samtang nagasabak si Maria, atong nakita dinha nga adunay mga event or mga panghitabo nga sa dihang nagkita sila ni Elizabeth. Ang gisabak usab ni Elizabeth nga mo si John the Baptist milihok sa iyahang tiyan. Og nagpahibalo usab kadto ngadto kaniya nga ang kanang gisabak ni Maria mao kana siya ang lalang sa balaang espiritu. Now, letter B. The virgin birth conception of Christ fulfilled the prophecy in Psalms 46. Mao kini siyang katumanan usab sa panagna diri sa Salmo. Kay gipanagna man kini sa Salmo 40 bersikulo 6. Itong pagbabasahon. Salmo 40 bersikulo 6. Okay. Ipit. Okay, nagapilit ang mga papel. Okay, nagaingon din halad o gasa wala mo kahamuti. Ang akong mga igdulungog gibuksan mo. Halad nga sinunog ug halad tungod sa sala. Wala mo kinahanglana. So, gipanagna kini siya diri sa Salmo, naghiskot mahitungod kang Kristo Jesus nga mao ang halad, no? He is the pure offering, no? The pure God's offering alang sa tanang mga katawhan sa kalibutan. O yes, tinuod ka na, no? Tinuod yun ka na. O bisan man nagakutlo usab kini siya sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 5. Diri sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 5. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad inihaw ug mga gasa wala mo tinguhaa, kundi usa ka lawas kanako imong gitagana. So actually ang kinabuhi gyud ni Jesus Christ usa ka hingpit nga halad sa Dios. Bisan tinuod anak siya sa Dios, pero gihimo siya nga halad sa Dios alang lamang kanatong tanan. Nga din ang atong sala mabayran dito sa cross. Ug busa ang atong sala dili na mo isyu sa atong kaluwasan, kundi ang pagtuo na lang nimo kang Kristo Jesus, ingon nga hingpit nga halad. Sa diyang imong gituuhan siya nga siya mo ang gasa sa Dios, mao ang gasa sa kaluwasan, siya ang halad
ngadto sa cross nan ikaw makakaplag na og kinabuhi nga walay katapusan. So hinumduman nato kana siya nga si Jesus Christ mo ang hingpit nga halad. Sa Old Testament time, ang ilang ginabuhat, aduna sila yung mga paghalad tungod kay lagi ang ilahang mga sala kinahanglan nga mapasaylo. Ug mapasaylo lamang ang ilang mga sala pinagi sa paghalad nila sa mga hayop sa mapanangitan sa nating baka, karnero o kaha bisan man sa mga ginatawag na to og langgam, dab or kalapati, no? Nga kana nagahulagway mitungod sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross nga magpaula siya siyang dugo og sa dihang nagaula sila dugo sa mga mananap or sa mga langgam, naghulagway nga aduna sila pagtuo sa umalabot nga Savior nga mo'y hingpit nga halad dito sa cross. O nga pinaagi niya na, bisan man sa Old Testament time, makakaplag sila kaluwasan. Tungod kay nagatuo sila sa perfect nga halad sa umalabot nga Kristo. So, mao ka na ang palag na usab diri sa gitawag na to Hebrehanon sa Psalms 46 and then gikutlo kinisa sa Hebrehanon 10 versikulo 5. Now, diri sa ikaupat, the total ministry of God the Holy Spirit to the humanity of Christ. Number 4 na kita, no? The total ministry of God the Holy Spirit to the humanity of Christ. Letter A. The Holy Spirit is given without measure to the humanity of Christ. Nakita na to kana siya sa John 3:34. And then letter B, the Holy Spirit not only indwelt the humanity of Christ as royalty, but He also filled or controlled the soul of the humanity of Christ. Now, usay magunahon na kita nganong gigamit man diri ang word nga controlled, no? Yes, tungod kay sa life ni Jesus Christ, ngunanin ni, no? Ang sustaining ministry of God the Holy Spirit nagapadayon. O wala siya nawala. Wala siya nawala in the sense nga si Jesus Christ wala nakasala o mukha ng doctrine of impeccability of Christ, no? Wala siya nakasala ug busa ang balang espiritu kanunay nga anaa kaniya. Ug atong nakita dili lang kini siya naga-indwelt kaniya kundi naga-control kaniya. Filled, no? Ug kung atong pagkatanawon kana siya, sama pud sa kinabuhi nato nga mga magtotoo. When we are filled with the Holy Spirit, by that time nga filled ta sa Holy Spirit, yes, nag-take action pa. Positive ta sa mga buluhaton sa Ginoo because we are filled with the Holy Spirit. Mawala lamang ang atong pagkapuno sa balang espiritu sa dihang nakabuhat kita og usa ka sala, kay sa dihang nakabuhat kita og personal nga sala, ang balang espiritu nag-grave or nag-quench, no? So dili na pud siya makalihok. Pero ang power, ang balang espiritu nasa sulod nato. Ang balang espiritu nga nasa sulod nato, mao kana siya ang power nga pwede day kita magmadaogon sa atong Christian way of life. So dili pinasikad sa atong kusog, sa atong abilidad, sa atong talento, nga diin maka-perform kita sa mga espirituhanong butang. Kaya nga atong lawas, wala kini siya'y kusog, wala kini siya'y abilidad nga maka-perform sa mga espirituhanong mga butang. Ang atong lawas, kuan ni siya, contaminated kini siya sa old sin nature. Busa, makaperform naman kita sa mga buluhaton alang kang Kristo Jesus when we are filled with the Holy Spirit. Ug mao kana nga ang balaang espiritu mahimaya sa atong kinabuhi sa dihang ang balaang espiritu nagalihok sa atong kinabuhi, and then igo lamang kita nga positive nga misunod ug misugot.
because of the power of the Holy Spirit inside us. Mao lamang kana siya ang makapahimaya sa Dios. Mao lamang kana nga pagpangalagad ang madawat sa tubangan sa Dios. Dili tong ato ang pagpangusog, no? Na wala ko nagaingon nga dili na gyud kita, dili na ta mo trabaho, no? Dili ka na mo atong bot ipasabot dinha, no? Kundi ang atong bot ipasabot nga kita tungod sa gahom sa balang espiritu nga nasa sulod sa atong kinabuhi, sa dihang nagalihok siya o kita positibo sa pag-yield ug sa pagsunod kaniya, mao kana nga trabaho ang madawat sa tubangan sa Dios. Yes, may gabi day kay Pastor Roel Galliano o Pastor Danny Yaya, no? Now, padayon kita niini. Importante nga masabtan nato kini siya og unsa ka dako kayong panalangin nga ang balang espiritu nagapuyo sa kinabuhi nimo. Mao kana ang power nga gihatag sa Dios nganhi kanato og sa kwan pa prototype divine dynasty kana siya, no? Nga kung unsa nga nagmadaugon si Jesus Christ sa iyang pagkinabuhi nini nga kalibutan, kita usab pwede usab kita nga magmadaugon sa tong pagkinabuhi nini nga kalibutan kana tungod sa gahom sa balang espiritu nga nasa sulod nato. So just remember nga dili tungod sa atong gahom, dili tungod sa atong kusog, dili tungod sa atong abilidad, dili tungod sa atong kaalam, kundi tungod kana siya sa gahom sa balang espiritu. Kung magsalig kita sa ato ang kusog, magsalig kita sa atong abilidad, sa atong kaalam, sa atong pagpaningkamot, nga mahimaya nato ang Dios, mahimo ka na siya nga palpak. Ngano man, mahimo ka na siyang contaminated. Tungod kay ang atong lawas, walay capacity nga mo perform sa gitawag na to pagpangalagad nga madawat sa Dios. Ang naay capacity nga maka-perform nga diin makahimaya sa Dios ang balang espiritu lang nga nasa sulod nga kanato. Ug mo ka nang makaproduce kita og divine good. Now, importante ka na sa nga doktrina, no? Kay usahay mangusog baya ta. Kay nagahuna-huna baya ta usahay nga ang ato ang pagpangusog, ang atong pagpangalagad, ang atong pagkaaktibo, mao na gusto nitong mahimaya ang Dios. Yes, gusto man nimong mahimaya sa Dios, pero kung pwersa nimo kana siya, gitawag kana siya og energy of the flesh. Meaning, sa mata sa Dios dili gid kana madawat kay ang Roma 8:8 klaro gid kay nga nagasulti, nagatudlo nga kanato nga ang buhat sa unod dili gid makapahimuot sa mata sa Dios. So sa ato pa, buti pasabot kung ang buhat sa unod mo atong gisaligan sa atong pagpangalagad sa Dios, there is no glorification of God. Yan na. Ang makahatag lang mo kahimayaan ngadto sa atong buhi nga Dios, ang lihok lang sa balang espiritu sa sulod nga kanato. Mabito nang sa John 16, magabasa kita diri sa John 16. Kaya dunay nindot nga pagtulunan diri sa John 16. Nagaingon diri sa John 16:14, siya magapasidungog kanako kay siya ania kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Now nagisgot kini siya mahitungod sa balang espiritu. Ang balang espiritu nga naa kay Jesus Christ during sa iyang ministries kalibutan, mao kato ang naghimaya kang Kristo Jesus. Motong naghatag og kahimayaan kang Kristo Jesus. The same Holy Spirit nga nakang Kristo Jesus nga mipuyo sa atong kinabuhi usab, mausab kana ang naghatag og kahimayaan ngadto sa Dios. Mabito nang permanente gitang nagasulti ni ana, no? Kasagaran kanato moingon gyud kita nga to God be the glory. Kay tinuod man siya man lang gyud ang dapat nga mahimaya. Ug dili kita dapat mahimaya. Walay dapat nga mahimaya sa atong kinabuhi. Kung gihimaya man kita nan kana sukwahay na kana siya,
sa gitawag na to protocol plan of God. Walay madawat nga himaya ang tao. Gawas sa Dios lamang. Siya lang ang ngayon nga mudawat sa himaya. Now, padayon kita. So mo kining gisgutan dinhi nga the Holy Spirit not only indwelt the humanity of Christ as royalty, but He also filled or controlled the soul of the humanity of Christ. Now, gina-explain na nato ng word nga controlled, no? Tungod kay ang usa ka tawo lagi nga diin filled with the Holy Spirit, ang balang espiritu mo trabaho sa sulod niya. And then mo produce siya og spirituality katong Galatians 5 22 to 23, no? The fruit of the Spirit mugawas kadto ngadto kaniya. Extraordinary kadto tungod kay prutas kato o bunga kato sa balang espiritu. Dili kato bunga sa unod. Dili kato bunga sa ato ang pagpaningkamot, dili kato bunga sa atong pagpangusog, dili kato bunga sa atong kahibalo, kundi bunga kato sa balang espiritu. Tungod kay limpyo kita sa tubangan sa Dios, we are in fellowship with God and filled with the Holy Spirit, busa migawas siya. Mahimo siyang normal Christian life. So mo kanang gitawag na tog normal Christian life. Kay na may abnormal, no? Ang abnormal Christian life katong nangalagad kunuhay ta sa Dios in the energy of the flesh. Katong nagapangalagad kunuhay kita sa Dios pero in our ability. Not in the energy of the spirit, but in the energy of the flesh. So, mo katong gitawag na tog abnormal Christian life. Pero mahimo siyang normal Christian life sa dihang kita, kasi yun na mo gud ang hitabo sa atong ginabuhi, no? The moment nga mituo kita kang Kristo Jesus, ang balang espiritu permanently mipuyo diri sa tuwa. Og samtang mipuyo na siya diri sa tuwa, nanatay capacity to learn the Word of God. So mo kana, tuon kita sa pulong sa Dios. Og samtang nagatuon kita sa pulong sa Dios, trabaho sa balang espiritu, tungod kay naman tayo human spirit na, ang Holy Spirit ug ang human spirit, na naman sila gitawag na to communication, connected na ang ilahang communication, tungod kay ang Holy Spirit makatudlo na sa usa ka tawo nga nakwikin ang iyang human spirit. Kay kung dili pa magtotoo, wala pa may human spirit. So dili pa siya makasabot sa mga espirituhanong butang. Makahasabot lamang ang usa ka tao sa mga espirituhanong butang sa dihang ang human spirit na nasa sulod niya. Ngayon karon, sa dihang makasabot siya sa usa ka pagtulunan o doktrina, and then iyang pagkatuuhan kana siya nga doktrina, kana nga doktrina mosulod diya sa iyang right lobe of the mentality. Ug mao kanang gitawag na tog epinosis or full knowledge. Pagsunod niya na nga doktrina diha sa iyang kalag, yes, pwede na kana siya nga magamit. Bisag usa lang na ka doktrina sa, no? Ibutan to usa lang sa ka doktrina ang misulod sa iyang kalag. Anytime ang balang espiritu pwede na siya nga makagamit niya na nga doktrina nga nasa kalag sa usa ka tawo. Nganuman, ang balang espiritu dili makagamit bisang gamiton nimo ang pulong sa Dios kung ang pulong sa Dios wala mosulod sa right lobe of the mentality. Ang balang espiritu mahimo lamang siya nga makagamit kanimo nga usa ka magtutuo sa dihang nanay mga doktrina sa imong kalag. Kaya ang doktrina sa imong kalag mo'y pagagamiton sa balang espiritu aron nga imong may apply ang pulong sa Dios sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Halimbawa, impersonal love for all mankind. Kining pulong impersonal love for all mankind, malisod kini siya i-apply. Especially nga nagkalain-lain ang mga taras, nagkalain-lain ang mga ugali sa mga tao sa kalibutan. Bisan man sa sulod sa atong panimalay, nagkalain-lain kita og personalidad. Ug natungod niya na adunay panahon nga masipyat ang usa ka tawo, ug sa iyang pagkasipyat,
pwede nga mausab ang atong pagtagad o ang atong gawi ngadto kaniya. Apan nakasabot kita kung nakatuon kita sa doktrina sa impersonal love for God, impersonal love for all mankind, buti pasabot nga dili di ay tungod sa object o dili tungod sa kinaiya sa object nga atong nagustuhan og higugma siya. Dili day inana, no? Kundi tungod di ay sa kausaban sa atong kinabuhi nga nausab kita into Christ-like character, nga diin adunay kitay functional virtue nga mohigugma nga to sa atong isig katawo. Bisan man magkamali ang atong isig katawo. O kana siya gamiton kana sa balang espiritu sa dihang ana-anak kana sa atong kalag. Apan kung wala pa kitay doktrina, wala pa ang doktrina diha sa atong kalag, bisan man ang balang espiritu nagapuyo sa sunod nato, dili siya makatrabaho. Tungod kay walay pulong sa Dios nga magamit niya diha sa imong kinabuhi kung wala kay doktrina. Og ingon na kay importante nga magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hangtod nga dili nimo mapuno og pulong sa Dios ang imong kalag, ang balang espiritu dili makalihok sa imong kinabuhi. Ang imuha igo lang kang mo-apply sa pulong sa Dios nga in the energy of the flesh. O mo nang nay mga nag-apply sa pulong sa Dios, tingala taon nagsimba po sila. Napun sila sa simbahan panahon sa Domingo, apel po sa prayer meeting, napun sila sa prayer meeting. Siguro nag-witnessing po ng uban, nag-Bible study po ng uban, nagtabang ng uban, no? Nanibulong kita nga, nag-function man sila niya na. Pero sa ilang pag-function, kumusta ang ilang pag-function? In the energy of the flesh. In the energy of the flesh, in the sense nga, dili trabaho sa balang espiritu, kaya ang balang espiritu, wala makalihok sa ilahang kalag. Dili makalihok ang balang espiritu, kay habol. Ang ilahang kalag, walay sulod nga pulong sa Dios. Kung unsa kadaghan ang pulong sa Dios nga nag-store sa kalag sa tao, mao kana siya ang pagagamiton sa balang espiritu. Ug busa, mahimo siyang divine good sa atong pag-apply sa pulong sa Dios nga nasa atong kalag. Mahimo siyang real application. Ug mao kanang gitawag natog wisdom. Divine good ang result niya na. Kay ngano man, dili pinagi sa atong kusog, kundi pinagi sa gahom sa balang espiritu nga naglihok nga sa sulod nato nga diin ang pulong sa Dios atong may apply sa atong pagkinabuhi. Now adunay usa ka bersikulo nga nindot pud kayo nga nagahisgot mahitungod sa paggahom sa balang espiritu sa sulod nato ug atong pagabasahon kini, no? Kining Episo 1 bersikulo 19, no? Nagaingon din ug kun unsa ang dili masukod nga pagkadako sa iyang gahom nga aniya kanato nga nanagtuo sumala sa paglihok sa iyang dakong gahom. Now, kinahanglan ma-experience kini sa usa ka magtotoo. Ug mao kana ikaw ug ako, no? Kitang tanan nga mga magtotoo. Kinahanglan nga ma-experience nato ang gahom nga nasa sulod nganhi nato. Because He is working inside us. Nagatrabaho siya sa sulod nato. Dili kita. Usay mo guna-una man lagi ta nga mo trabaho ta, no? Kinahanglan natay positive volition kung unsang gitrabaho diri sa sulod. Ang ato positive volition na lang ato. Igo na lang ta nga mosunod ug unsa nakita nato nga maayo nga atong pagabuhaton. Mao kana ang divine good. Mao kana ang pagpangalagad nga madawat sa tubangan sa Dios. Og maghiskot mo tag mga opportunity, ang Dios gihapon nagprepare na sa mga opportunity nato. Dili na ta kinahanglan nga magapangita pag opportunity tungod diri kay diri sa Episo 2 bersikulo 10 giandam na daan sa Dios nganhi kanato ang mga opportunity nga diin kita magapangalagad kaniya. Akong pagabasahon nagaingon dinhi Episo 2 bersikulo 10, kay kita iyang gibuha, kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Buti pasabot
Ang mga opportunities o mga buluhaton, di andam na kinidaan sa Dios ngan hikan nato, nga sa dihang nagatubo kita spiritually. Now just remember the word nagatubo spiritually kay importante na sa nga ma-emphasize. Kasi kung wala man gud magatubo spiritually, malisod man gud ang pag-apply sa pulong sa Dios. Kung nag-apply man sa pulong sa Dios, probably energy of the flesh, o nag-apply man sa pulong sa Dios nga wala kasabot sa sistema, o sa niya na dili gyapon madawat sa tubangan sa Dios. Importante man ang system nga masabtan, no? Ang system kinahanglan masabtan. Una, limpyo sa tubangan sa Dios. Then, in fellowship with God, filled with the Holy Spirit. Kana, muna sistema. And then, when we are filled with the Holy Spirit, nakasabot kita ang balang espiritu nagtrabaho sa sulod nato, o samtang nagatrabaho siya sa sulod nato, nagalihok siya sa sulod nato, ang mga pulong sa Dios nga nasa tong kalag, ihang pagagamiton. Dili man na magdungan o aplikar ang atong pulong sa Dios, ang atong mga pulong sa Dios nga nasabtan. Kaysa matag panahon na may insaktong opportunities na ihatag ang Dios nga hikan nato. Halimbawa, kung pagsulay man, people testing man, so posible nga ang pulong sa Dios nga ma-apply nimo ang impersonal love for all mankind. O kung people testing man, posible nga ang ma-apply nimo sharing the happiness of God, gibisan man sa pagsulay, wala ka matandog, naagihapon kay kalipay. So, ang Diyos nagagamit sa pulong sa Diyos nga nasa atong kalag. O tungod nga na, giandam sa Diyos ang mga opportunities, sumala pa diri sa Episodio 2, versikulo 10. Nga sa atong pagkinabuhi matag-adlaw, wala siya magahunong sa paghatag kanato og opportunities sa katuyuan nga ma-maximize nato ang atong adlaw diya sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Mao lang ni nga pamaagi nga mahimaya ang Dios. Wala na laing pamaagi, no? Ang paghimaya sa Dios dili buhat sa tao. Walay usa ka participation nga mabuhat ang tao except lang sa iyang positive volition. Nga positibo lamang siya. Sa dihang limpyo siya, sa dihang filled siya sa Holy Spirit, sa dihang in fellowship siya, ang balang espiritu nagatrabaho sa sulod niya, ug ang pulong sa Dios nga nasa iyang kalag, mo'y pagagamiton sa balang espiritu nga i-apply niya sa mga circumstances of life. Halimbawa, nabay mga disaster. So unsa may mahitabo kung naay mga disaster, ang balang espiritu motrabaho sa iyang kalag nga pwede kang magiging faith race. Magasalig lang ikaw sa Dios. Kaya ang Diyos ramay nahibalo sa tanan. O grace-oriented, grace orientation ka. Nakasabot ka nga ang grasya sa Diyos, mas dako alangan ni ka nato. So mga pulong sa Diyos nga nasa tong kalag, mo'y pagagamiton sa balang espiritu. Sa mga circumstances kada adlaw nato. O bisan man sa mga opportunities nato, dili lang sa mga momentum, dili lang sa momentum testing, no? Kaya momentum testing biya na divide po na siya sa daghan, no? Ay people testing, may system testing, may disaster testing, may economic testing, no? So, atong nakita nga sa momentum testing pa lang daan, pwede nang magamit ang pulong sa Diyos nga nasa atong kalag. O sa mga prosperity pod nga testing, pwede na ito magamit ang mga pulong nasa atong kalag. So, buti pasabot matag-adlaw ang pulong sa Diyos nga atong nakatunan, nga atong gituuhan, misulod sa right lobe of the mentality, nagpuyo dito sa soul streams of consciousness. Dito siya, no? Nasa frame of reference, memory center, categorical doctrine, vocabulary, conscience, momentum, ug wisdom. Na siya nagapuyo dito tanan, no? And then, every circumstances in life, ug unsa man ang mga circumstances kinabuhi, kana siya, no? Magamit sa balang espiritu. Kung makana ka, oo, relax na ko, relax mental attitude lang ko ini. Apply lang ako ning pulong sa Diyos nga nasa kong kalag. Mao kana siya nga klaseng application ang madawat sa tubangan sa Diyos. Dili itong application nga pinagi sa atong kusog, dili itong pinagi sa application, pinagi sa atong abilidad, pinagi sa atong gahom,
sa atong pamaagi, sa atong pagpaningkamot, dili ka to siya nga butang ang gitawag na to makaproduce og glorification of God. Kundili kadto lamang trabaho sa balang espiritu sa sulod sa atong kinabuhi nga makahatag og kahimayaan sa Dios. Now, just remember ang John 7:39 and then John 16:14 nahimaya ang Dios tungod sa gahom sa balang espiritu nga naa sa sulod nato. Dili nahimaya ang Dios tungod kay maayo ta, no? So, dili siya ma-impress sa atong kamaayo. Og ang tao walay maayo nga makita sa tao kung ang atong pagkatawhanon ang pagasaligan. Nganuman tungod kay aduna kitay old sin nature. Dili pwede nga makontaminate ang Dios sa atong old sin nature. Og dili madawat sa Dios ang atong old sin nature. Ug mo ka nang gisgutan sa Isaiah 64 verse 6, no? Nga ang atong pagkamatarong, yes, posible matarong ka nga nagkinabuhi. Morally, sulod sa the laws of divine establishment, moral ka, butan ka, maayo ka ang pagkatanawon sa tao. But in the sight of God, dili madawat ang imong kaayo. Kana tungod kay tawhanon ka na siya nga kaayo. Ug ang tawhanon kaayo, short siya. Dili siya makapasar sa standard sa Dios. Dili makakaya ang atong pagkamatarong nga makakabot sa standard sa Dios. Ang makakabot sa standard sa Dios, ang pagkamatarong lamang nga Diyos nun. Ug mahitabo lamang ng Diyos nun nga pagkamatarong sa dihang ang balang espiritu mo'y nagaproduce siya. Nag-empower siya sa sulod sa atong kinabuhi. Nga di nagaproduce kita og Kristohanon nga pagpangalagad. Ug sa dihang kita mi yield o mi positive kita, mao lamang kana ang madawat sa tubangan sa Dios. So someday hinumduman nato mga kaigsuonan sa Bema Seat judgment. Walay ato dito nga agi. Ang agi sa balang espiritu sa sulod nato, mao lamang ang madawat unya dito sa Bema Seat judgment. Mao kana nga sa atong pagpangalaga dapat careful kita. Dapat masabtan nato ang mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Dapat masabtan nato ang mga sistema sa pulong sa Dios. Nga diin sa atong pagpangalagad, dapat nakasabot kita og ngano nga nagapangalagad kita sa atong buhi nga Dios. Or else ma-fall kita dito sa gitawag na to legalism, humanism, human good, morality. Nga kung pagkatanahon gyapon sa mga tao sa kalibutan, okay man putang ang pagkatanahon. Pero mao lagi sa mata sa Dios, dili okay. Dili madawat sa tubangan sa Dios. So kining kahimtang ni Kristo Jesus atong nakita hinumduman nato, usa kini siya ka prototype para sa normal Christian life. Ang power nga ana kang Kristo Jesus, mausab kini nga power ang nasa sulod nato, ang power of the Holy Spirit, nga pwede kitang mahimong normal Christian life. Kana kung nasabtan nato og unsang power ang nasa sulod nato. So, mao kining gisgutan diri sa gitawag na to letter B, no? So the Holy Spirit, number 4 na kita, no? Number 4, letter B, the Holy Spirit not only indwelt the humanity of Christ as royalty, but He also filled or controlled the soul of the humanity of Christ. So, prototype, gitawag ni siya prototype. Prototype, Christology tungod kay ang power nga na kang Kristo Jesus, the same power nga nausab ka nato sa diyang kita naluwas na ug sa diyang kita mga lagad sa Dios na power sa sulod nato nga kanang nga power mao lamang ang madawat sa tubangan sa Dios. So importante kini mo ni siya pinaka-importante kay sa Christian way of life. Kung masabtan lamang nato kini siya sa simple nga pagsabot, kung makuha lamang nato kini siya nga pagtulunan, then mag-apply kita sa pulong sa Dios atong pagkinabuhi, dili masayang. Morning walay sayang nga pagpangalagad sa Dios. Now, usahay
kung dili po nato masabtan lagi ang pulong sa Dios sama pananglitan nining Isaiah 40 no. Ako na lang balikon kining Isaiah 40:31. Kining Isaiah 40:31 bisan tinuod Old Testament kini siya. Pero dako kini siya kahimuan alang sa ato ang pagkinabuhi no. So diri sa Isaiah 40:31 nagaingon dinhi apad kadtong nagahulat kang Hihuba. Now sa English kini siya those who wait upon the Lord no. Ang wait baya diri nga gisgutan kanunay nato kining gi-explain kay na apil manggod kini siya sa 5 Hebrew word for faith no. Gitawag nato kini siya og kung atong basahon sa atong pagbasa kava no. Kasi it's man no. So kava no. Pero sa Hebrew nga pagbasa nini kining ve manggod mahimo maning W. O busa ang correct nga pagbasa gid unta ini is kawa. No. Kawa kini siya pagbasa sa Hebrew nga pinulungan. Pero tungod lagi kay kung atong tanawon ang spelling sa atong pagbasa kaba. Well, as long nga ma-explain nimo og unsa ang buti pasabot niya ng wait diha kaba or kawa, ma-explain nimo bisag kaba imong paggagamiton basta ma-explain nimo pag-ayo sa imong congregation, wala ka na sa problema, no? Kaya kung dili po na nimo ma-explain pag maayo sa imong congregation, basin baya og nay magapangutana kanila. Nya ang pagpangutana nila ana dili sila maka-explain pag maayo no. Ug nganong kaba na siya nga ang V sa Hebrew is W man ang iyang pronunciation. So kini gitawag kini siya og kawa sa Hebrew nga pinulungan. Og sa atong pagbasa kaba no. So mingon sa diri apan kadtong naghulat kang Hihuba gigamit ba nato kini siya sa 5 Hebrew word for faith nga siya ang pinaka gitawag nato og strongest word for faith kining kaba. Tungod kay gagmay kini siya nga lapnis gidugangan og gamay hantod nahimo siyang dako ug sa dihang nahimo siyang dako ligo na kay siya og dili na siya maputol. Naghisgot siya mitungod sa tong pagtuo nga ligo na kayo tungod kay nay mga doktrina nga atong nasabtan nadugangan og doktrina nadugangan hantod nga daghan ang mga doktrina nga atong nasabtan hangtod nga nagalihimong ligo ng atong pagtuo diya sa pagsalig sa pagkagamhanan sa Dios ug sa pagkamatinud-anon sa Dios. And by that mo na ning mingon siya those who wait, ang wait din nagpasabot nga ang imong pagtuo nag-strong na strong ng imong pagtuo kay ang wait ba diri dili ba ni nagpasabot sa yes gitawag siya sa Hebrew nga pinulungan nga 5 Hebrew word for faith pero kung sa tuwa naghulat man ni siya no. So nagaingon siya apan kadtong nagahulat kang Hihuba magabago sa ilang kusog. Now, nganong mabago ang ilang kusog? Buti pasabot nga ang imong kusog nga tawhanon walay capacity sa pag-perform sa mga bulhaton sa Dios. Balikon ako kay importante ni siya. Ang imong kusog nga tawhanon walay capacity nga maka-perform sa mga espirituhanong bulhaton. Short siya, kulang siya. Dili siya makapas sa gahom sa Dios. Busa, ang usa ka tao o kana usa ka magtutuo o ikaw kana siya nga diin nagahulat kang Hihuba, meaning naghulat ka ang gahom sa balang espiritu nga nasa sulod sa imong kinabuhi, nagtrabaho sa sulod nimo, nag-strengthen sa imuha, sumala pa sa Episo 1:19 og sa dihang nahimo na siyang stronger no. Ang pulong sa Dios mingon day dinha nga nagbago sa imong kusog. Nganong nabago imong kusog? Ang imong kusog nga walay capacity nga makabuhat sa mga bulhaton sa Dios tungod kay tawhanon lang, kambyuan siya sa divine strength, divine power. Makambyo ang iyang kusog sa imong kusog. So, tungod kay ang kusog sa Dios
mo na ang nagalihok sa sulod nimo, makaperform na ikaw sa buluhaton nga ipabuhat sa Dios nga kanimo. Makapasar ka na sa divine standard, which is the power of God nga nagalihok, nagatrabaho sa sulod nimo. So mo nang mingon siya din magabago sa ilang kusog. Nga naman, ang atong kusog, di kapasar. Dili ka kaya ang atong kusog. Kung mangusog man ta, short. Kung mangusog man ta, human good. So mo ka na ang pagkakambyuan sa iyang kusog, and then sila manlupad, pinagi sa mga pako, ingon sa mga agila. So mo na nang ang mahitabo na nato, nga mura na tag naglupad. Musaka na ang imuhang spiritual life. Makakaya ka na sa pag-perform, bisan man sa mga dili makaya sa tao nga i-perform. Makakaya na ka sa pagbuhat sa mga buluhaton, bisan man dili kaya unta sa tawhanon nga kusog, pero tungod kay nag-exchange og power, na power of God, na power of the Holy Spirit nga nasa sulod sa imuha, ug busa, mahimo na kang makalupad pag hinahinay, makasaka ka na sa imong spiritual life. Makalupad ka na. And then, sa dihang makalupad na ka, naghiskod siya may tungod nga, dili ka pagkapuyan. Sila manalagan o dili makapuyan. Manalagan nga dili makapuyan. Kasi kung magsalig ka sa atong kusog, kung atong kusog atong pagkasaligan, human flesh ang atong pagkasaligan, makapuyan ta. Ang atong pagpangalagad si Ginoo, grasya gini sa Dios. Nganong wala tagi kapuyi sa pagpangalagad sa Dios. Tungod kay adunay power sa sulod nganhi kanato, nga nagagahom nato nga bisan man sa unsa ka kalayo sa pagabaktasan o pag-aadtuan, naay power sa sulod nato nga dili kita pagakapuyan. And then sila man lakaw og dili mga luya. Sila man lakaw og dili mga luya. Now, kung tawhanon nga kahimtang ang atong pagkasaligan, dali kay tang magbagutbot, no? Dali dayon tang siguro muangal na ta, mukomplain na ta. Kung ang atong kusog nga atong saligan, dili man nato makaya ang pressure sa kalibutan. Dili nato makaya ang grabe ka sulog sa kalibutan. Bisan magani sa atong nakita nga mga balita sa kalibutan, usahay kung dili ta aware, madala pa ganita para niini mga issue karon sa flood control, no? Murag maapil ta sa baha. Murag maapil ta sa kalibog sa Pilipinas. Kagubot sa kalibutan, murag maapil ta, no? So, ang pressure sa kalibutan, grabe kayo kakusog. Kusog na diin kung tawhanon nga abilidad lamang ang pagkasaligan, dili makakaya. Dili ta kakaya nini. We need God's help. We need the power of the Holy Spirit. Nga diin, pwede kitang magmadaogon ini nga mga pressures, nini nga mga pagsulay, nini nga mga testing sa kalibutan. Busa, pag-ingon diri sa Isaiah 40:31, apan kadtong nagahulat kang Jehova, ang naghulat kang Jehova naghisgot nimi tungod sa usa ka magtutuo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong nga ngihang pagtuo midulot gyud, no? Kasi ingon ani man gud ni, no? Ang usa ka tawo nga nagatubo sa pagkahamtong, ang iyang gamot midulot. Dulot ngadto sa ilalom gyud yuta ning pugong, no? O kaya nakadulot siya sa ilalom sa yuta, nakakaon siya og daghang mga fertilizer, musudlot po lang iyahang gitawag na to mga sanga, mga dahon. Mutubo po siya. No? Mugrow siya. O samtang nagagrow siya, ligon siya. No? Nagaproduce siya og mga bunga. So kaya nakagamot man siya. So mula pa sa Galatians 2, no? 6-7, no? Nga gikinahanglan ipagamot gid nato ang atong mga pagtuo diya sa Ginoo. So sa dihang nakagamot na siya, mo na ning mahitabo sa 31 apan kadtong nagahulat kang Jehova,
magabag-o sa ilang kusog. Yes, may exchange ang gahom sa Dios sa tawhanong kusog. Kaysa ako nalaging giingon, ang tawhanong kusog walay capacity. Ang tawhanong kusog walay capability. Ang tawhanong kusog walay abilidad. Dili niya kaya ang abilidad sa Dios. Busa nagkinahanglan kita sa abilidad sa Dios. O ang abilidad sa Dios may tabo lamang sa dihang limpyo kita sa tubangan sa Dios, in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, o niya na nag-strengthen ang balang Espiritu sa atong kinabuhi. O sa dihang positive kita sa mga buluhaton, mao ka na ang madawat sa tubangan sa Dios o maghahatag og kahimayaan ngadto kaniya. So munang magabag-o sa ilang kusog, sila manglupad pinagi sa mga pako, ingon sa mga agila. So that means mupataas ka na, no? Mutubo ka na. Dili ka na magpabilin si yuta. Kundi mulupad ka na. Mao ka nang sa dihang nagatubo kita sa paghamtong, tingala kita nga murag ang atong kinabuhi no, murag na nagpataas na gyud no, nagpataas. Adlaw-adlaw nagsigig pataas. And then kung mudalagan man ta, mo na yung gisgutan, dili lamang nga musaka ta, kung mudalagan ta, dili ta makapuyan. Asam ka kakitag tao nga magsalig siyang kusog nga mudalagan nga dili kapuyan. Kanang mga maraton kapuyan man na sila. Pero naningkamot lang yun sila kay gusto makadaog. Pero pirsa lang sa unod ang saligan, kapuyan ang tao eh. Walay tao nga dili pagakapuyan. Pero kung ang balang espiritu nagatrabaho sa sulod sa atong kinabuhi, mo kanang manalagan kita nga dili kapuyan, no? Mao ka nang atong pagpangalagad siguro miabot na tag 40 ka tuig, siguro ang uban ka nato sobra nag 40 ka tuig, niya wala pa ta kapuyos pagpangalagad sa Dios. Tungod kay wala kita magsalig sa atong kusog. Kundi nagapasalig kita sa kusog nga nasa sulod sa atong kinabuhi. And then manlakaw o dili mangaluya. Yes, nagapanglakaw kita nga dili maluya. Every day, we are walking with God. Ug walay pagkaluya ang atong pagkinabuhi nga naglakaw kauban sa Dios. Why? It is because of the power inside us. The power which is the Holy Spirit. Plus, the Word of God in our soul. Ang Word of God in our soul, mamaning gitawag na to power option. The power of the Holy Spirit and the power of the Word of God. Now, just remember, siguro dinhi kita magtapos, no? Hinumduman na to nga kung yes, anaaman ang gahom sa balang espiritu sa sulod na to, apan kung walay pulong sa Diyos ang atong kalag, habol. Dili maka-perform ang power. Siguro moingon kita, Pastor, naguna sa sulod sa kuwa, gisulti naguna niya sa 1 John 4:4 nga, mas gamhanan siya nga naa diri sa sulod sa tuwa kaysa espiritus kalibutan. Oh yes, tinuod ka na siya. Mas gamhanan ang nasa sulod nato kaysa espiritus kalibutan. Pero dili lagi siya maka-perform kung walay Word of God. Ang atong kalag. Mao kana importante ang pagsulod og pulong sa Dios diri sa atong mga kalag. Especially ng 10 problem solving devices, dapat naa kana sa atong kalag kay mo na atong application kada adlaw. Kanang the essence of God, dapat nasabtan na to ka na siya. Katong mga gitawag na tong spiritual dynamics, no? Kinahanglan masabtan na to ka na siya. Saon nga mahimong dynamics kita spiritually. Naghiskot ni tungod sa spiritual maturity, spiritual growth, spirituality. Kana, nagtudo niya na, no? Kaya kung wala ka na nganhi ka na to, malisod. Kung sa ato ang pagpangalagad sa Diyos, mahimong short. Nagtuo kita, nga nagapangalagad kita sa Diyos, pero short di ay. Dili makaabot sa standard sa Diyos. Murag sama lang sa kaluwasan, nga ang tao naguna-una, naidaghang mga tao karon nga nagahuna-una, nga ilang pagkamaayo, mo'y makaluwas nila. Pero di ay, ang ilang pagkamaayo, dili madawat sa tubangan sa Diyos. Short, nga naman, human ability. Naluwas lang ka, dili sa imong trabaho, kundi sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross. Sa dahang gituuhan nimo ang buhat ni Jesus Christ sa cross, nga mo'y
bugtong bayad sa tanan nimong mga sala, ug nga dili na issue ang sala para sa imong kaluwasan, kundi issue na ang imong pagtuo sa gibuhat ni Jesus Christ sa cross. Ug sa dang mituo ikaw niya na nakakaplag ikaw og kaluwasan. And by that, trabaho ni Jesus Christ ang nakaluwas nimo. Dili ang imong trabaho. Ang imong trabaho short. Dili makapasar sa standard sa Dios. Okay, mga kaigsunan, dinhin na lang sa tama ng atong pagtuon o mag-adto kita sa pag-ampo. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kagabhion, kami maghahatag sa among pagpasalamat, pagdayeg ug paghimaya ang anak kanimo, tungod sa panahon nga imong gihatag ani kanamo, nga din kami nakatuon, nagpadayon sa tuki sa imong mga pulong, especially sa pagkinabuhi nga Kristohanon, pagkinabuhi nga normal Christian life nga kanang pinagi sa gahom sa balang espiritu sa sulod namo. Father God, ginauli na ko ang tanang pagpasalamat, pagdaig paghimaya ang anak kanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen.